tulo ra gyud ka butang ang gusto nila ipasabot sa ato. No, una, natay gitawag nga mga bahandi, no, mana ang bahandi. Ikaduha, ang pagkasulugoon. Ang ikaupat, ang ikatulo, ang salig o kamatayon. Mga igsuon, dili sala ang aduna kitay mga bahandi aning kalibutan. Dasa ka na sa Dios. Walay sala, dili sala ang aduna kitay mga bahandi akong nakuha kini sa maayong pamahagi o paningkamot. Aron masabtan nato sabot sa bahandi, aduna kitay isa ka sikat nga istorya na po, no? Actually, sa India siya nga istorya. Ato lang bag-oon gamay. Ang atong bida sa istorya, walay lain kundi si Mirasol Guapahon o Adunahan. Taas-taas siyang apelido. Una wala, ba? No? Muna ang iyang apelido. So, wala na ito mailhi. Kay lahi man si Muron, mga itong nailhan. So, ang iyang pangalan, Mirasol Guapahon Adunahan. Mana iyang kumpleto ng pangalan. Si Mirasol, isa rin siya sa imbalay. Wala siya ibana, so wag na kaila ha. Wala siya ibana, wala po siya mga anak. Karon, pero adunay mga sa iyang panimalay, adunay mga bata, mga tigulang na muadto kay ambungan adunahan man siya o matinabangon po. Pag mulabay ka sa ilang bata, masuko siya o dili ka mukaon. So si Mirasol, na masuko, pag mulabay ka sa ilang balay, masuko siya o dili kamukaon ni unana siya kabuutan. Karon, na isa ka adlaw, nilabay ang gamahanan nga di pangalan og Yiying. So, wag yapon ta kaila. So, gamahanan dahil na siya nga tao. Nilabay karon siya sa balay ni Mirasol. Unya, iyang istorya si Mirasol. Ningon siya nga, aduna ko'y ipapili sa imo nga tulo ka purtahan. So, gawa si Mirasol sa iyang balay. Yan, tanaw siya sa tulo ka portahan. Tanaw niya, ang isa ka portahan kay Bulawan. Ang isa ka portahan kay tunga-tunga siminto, tunga-tunga kahoy nga nindot nga pagkahimo. Ang ikatulo ka portahan kay kanang puthaw nga gitaay unya daan na kaayo. So, ningon na itong gabahanan nga si Yiying. Sige, pagpili na Mirasol nga adunahan nga Guapahon. So pili na siya. Karon ang gipili ni Mirasol katong portahan nga daan nga gitaya na unya pag abri niya wala siya nakita nga sulod. Empty gyud siya. So naguna-una si Ying siya nga magbasol gid siya kay mauna ang iyang gipili. So pag abri giabrihan ni Ying ang duha ka portahan. Ang portahan nga katunggol, pag-abri, daghan kayong mga kabtangan, ng mga bulawan o mga diamonds. No? Ang ikaduha, nga iyang abrihan, mubalik siya tana sa pagkabata o niya maminyo siya sa lalaki nga iyang gusto. Ha? So, oo, mugwapa pa rin siya sa mo. Muna niingon si Ying nga, nagbasol ka no, nga kani ang imong gipili. Ni katawara si Mirasol. So, ni katawara si Mirasol sa ingon ni gamahanan nga Yiying. Ningon siya nga, ang imo day ihatag kanako labaw pas sa kalima. Unsay pasabot sa istorya ni Mirasol, ang pinakanindot di ay nga bahandi dili agatong nasa portahan nga mga bulawan o dili agatong makabalikta sa atong mga sayop nga atong nabuhat. Umabalik ang mga butang nga gusto nato nga dapat maato nga wala gihatag sa Dios. Ang pinakanindot o gitawag nga langitnong bahandi kanang kalinaw. Kada bitaw paghuman nato pagampo sa amahan namo, moingon baya dayon ta nga kalinaw. Kayon saon nimo ang daghang sakinan, dagkong balay kung walay kalinaw sa pamilya. Unsaon nimo ang kwarta nga dili na maingon sa bangko kung samok ang imong kinabuhi. Ang gusto ipaabot sa ebanghelyo nga atong masabtan nga naay gitawag nga langitnong bahandi. Kanang gitawag nga kalinaw. There's no other greatest gift aside of peace. Di ba, labi kaayo, bahalang sudan natong pijanga nga walay unod.
paksiw nga walay lami, pero happy mo nga nagkaon mo. Kana bitaw magkaon ka nga ikaw ra isa, wala siya, bisag lami pa kayo imong sudan. Pero gubot ang imong unahuna, wala gyapon siya lami. Pero pag magkaon ka, nga kauban ng membro sa pamilya, mga amigo, unya, hapsay ang imong unahuna, bisan ginamusra og buwan, hurot ang upat ka kaldero. No? So there is no greater gift than peace. Walay makalabaw sa kalinaw nga bahandi nga gihatag kanato sa Dios. So kung ang atong kinabuhi naas sa kalinaw, dakong gasa kana sa Dios. Labaw kana sa mga bahandi sa yuta. Ang ikaduha nga word nga gusto ipasabot sa atong ebanghelyo kanang gitawag nato nga pagkasulugoon. Kanang atong mga kaptangan aning kalibutan na dili kana inyo, dili kana imo, dili kana ato, gasa kana sa Dios. Kay sulugoon kita. So ang atong mga naabot sa kinabuhi, dili kana nimo tigumon para sa imong kaugalingon. Ingon bitaw sa ebanghelyo, pagpakabuutan, pagpabiling muhatag ka sa imong isig kaingon, bisan ang uban dili. Magpabiling ka bisan ang uban dili gyud. Magpabiling gihapon ka bisan ang uban dili gihapon. Tagai ang mga tawo nga angay nimong tagaan bisag dili siya mobalo sa imo o dili siya magpasalamat sa imo. Kay kana bitaw siya, pila naman ka mga grasya ang gihatag niya kanato. Og sakit unaon nga makalimot pata nga magpasalamat kaniya. Kana lang pagmata nato sa kabuntagon, pipila ba kanato ang magampo nga magpasalamat nga nakamata pata. So isip sulugoon, daghan kitay angay buhaton. Nakabutang pod nakasuwat sa ebanghelyo ang sulugoon nga nasayod kung unsay gusto sa iyang agalon silutan sa makadaghan. Kaysa adtong sulugoon nga wala masayod kung unsay gusto ipabuhat sa iyang agalon. So kita karon nga mga anak sa Dios nga sigig simba, ang dakong pangutana, sulugoon ba ta sa Dios? Kay ang ingon pa sa James 2 chapter 26, ang pagtuo nga walay lihok patay. Pareho ba kita? Apil ba mo, pareho ba mo aning nagstorya nga sigig simba, sigig misa, pero pagawas aning simbahan, walay kabag-uhan. Kumusta naman ang atong pagkasulugoon? Daan na ba tayo natuman sa sugo sa Dios? Kuhita ko na inyong katapat. Pagkatana ko nung, ikaw na anak kay natuman? Ha? Kasi pareho mo ano nagstorya nga, wala pa nakatuwan, pero hapit na. Nagbinuotan naman ko to. So, ang pagkamaayo nga sulugoon, dili lang mahuman kay kita nga nakabalo kung unsay gusto sa atong agalon, aduna kitay responsibilidad. Aduna kitay mga butang nga angay buhaton. Kay kita sulugoon sa Dios. Ang ikatulo nga word nga gusto ipasabot sa atong Ginoo ang pagsalig o kamatayon. Kuhita ko na imong tapad. Inya ingna nga condolence, hapit na ka. Condolence, hapit na ka. Sige, kuhita. Sige. Kuhita. Nahadlok mo, pati ka ng mga bata, kuhita. Condolence, hapit na ka. Hapit na ka. Hapit na ta. Mga igsuon, ang atong kahadlok sa kamatayon, dili ka na makaluwas ka nato. Pero ang pagtuo o pagsalig kaniya, diha kita maluwas. Nganong mahadlok man kita sa kamatayon na kita man mamatay. Ingon pa ni Cardinal Rosales sa Cebu, 92 years old naman siya karon. Gi-interview siya atong mga last. Sa very good, no? Gingon man ni Father niya, gitanaw na ako pag uli na ako. Gipangutana siya nga, oy Cardinal,
siguro nga taas kag kinabuhi, siguro nag-proper diet ka, nag-exercise ka, nag-healthy living ka. Ang tubag sa cardinal, kung kana ang akong gibuhat, dugay na kong patay. Nya, ang tayo na itong nag-interview. So, anong taas pa man ang imong kinabuhi kung wala man di ay kang inanak nga butangan? Ang itudlo dayong niya kay anak niya. Siya gihimong Oo. padir. So mga igsuon, bisa kung saan pa natong likay sa kamatayon, kung imo na gayud na. So dili kita mahadlok, kung dili buhaton nato ang mga butang nga makapalipay ka nato. Buhaton nato ang mga butang nga mahimuot ang atong Ginoo sa atong samtang buhi pa kita. Ang mga bahandi sa yuta, dili nato ang ay pasigarbo. Ang atong nindot ka motor, wala ta makahibalo, paguli nato manasmagan, patay kita. Kami, paguli nako, kung balo, makurindihan ko, patay ko. Pero pag nagsalig ka sa Dios, ang kamatayon, isa ka na nga normal nga panghitabo sa atong kinabuhi. So, condolence, hapit na ta. So, dili nato i-take for granted ang atong kinabuhi kay aduna kitay utlanan, hamubo ra ang atong kinabuhi. So ayaw sayanga ang imong dughan o kamubo sa kinabuhi nga puno nimong kasuko, kalain, kaselos. Ingon pa adtong sa Facebook, sa umaabot ko ng mga panahon, duha ka pangalan sa babae ang mawala na. Dili na ipangalan sa ilang mga anak. Una, kanang pangalan nga Marites. Di ba di mo ganahan yung pangalan na sa inyong bata? Marites, di na siya ipangalan. Ang ikaduha nga pangalan ko nga posible mawala kanang ipangalan nga Judith. Kaya mayon nga, huy, tingbayad na nimo, Judith na nimo ugma. So daghan ko ni masukuan ang pangalan nga Judith. So pulihan ako di na ipangalan. Say, Judith na, tingbayad na nimo sa card o sa asa. Judith. So di na nyo na ipangalan sa inyong anak. Ang banglas na nagingon diri sa atong santos nga ebanghelyo sa mga pagbasa, ningon ng Ginoo nga namatay ako tungod sa inyo. Pagpakabuhi alang kanato. Dungan kuno ta. Nya tudloon nato siya. Siya nga namatay siya para sa ato. Magpakabuhi ta para kaniya. Sige, sabay-sabay. Dungan-dungan. Ang dili makatunong bagsak. Basta tanan pareho nga apelido. Day, Morta. Wala dungan. Bagsak tanan Morta. So tarungon yun, Patanan mga muron. Bagsak po. Sige, dungan. 1, 2, 3, go. Namatay siya Alang kanato. Pagpagabuhi kita alang kaniya. So mao ka na ang gustong ipasabot sa atong ebanghelyo karong Domingguha.